The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Jeremiah 23:32, Behold, I am against those who prophesy false dreams, says the Lord, and tell them, and cause my people to err by their lies and by their recklessness. Yet I did not send them or command them, therefore they shall not profit this people at all, says the Lord. Luke 6:43-44. A good tree does not bear bad fruit, nor does a bad tree bear good fruit. For every tree is known by its own fruit. For men do not gather figs from thorns, nor do they gather grapes from a bramble bush. 1 Corinthians 14:33. For God is not the author of confusion, but of peace, as in all the churches of the saints. 2 Timothy 1:7. God has not given us a spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. Sa dili pa kita magkapadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos ng adlaw. As our routine, let us use the principle of 1 John 1:9, the rebound technique, if necessary. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you unbeliever, it is faith alone in Christ alone. Let us pray. Amahan namong langit no, nagpasalamat kami kanimo unas tanan nining laing adlaw nga imong gipadangat kanamo nga maayong panglawas. Salamat sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Salamat nining among Bible study pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Uban ni kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Tudloy kami sa imong dugang kamaturan, pinagis pagtudlo ka na mas balang Espiritu Santo, nga mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Kining tanan, among gipasalamatan, sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato nga mga suki atong mga subscribers, atong mga igsoon diha ni Kristo. Welcome kaninyong tanan. Niya pag kita magadupot sa atong tunanan, the doctrine of the supernatural life. Okay. Kagahapon, atong gisgutan ang napulo ka mga kinaiya sa Dios. Kining tanan nga kinaiya nga atong gisgutan, pulos kini hingpit. All perfect. Because God is perfect. Now, panalitan the attribute sa iyang pagka-omnipotente. The attribute of God being omnipotent, all-powerful. Siya ang labing makagagahom. Siya go'y creator, nagabuhat sa tanan. Siya raw po'y muguba sa tanan, right?
og nahibaw tanyana. Og sa pagka-powerful sa Dios, remember nga why attribute niya nga mulihok nga dili malambigit ang uban. So sabta na, ang iyang pagka-powerful, iyang pagka-makagagahom, di na siya mulihok nga siya ra, kinahanglan nga sibo sa siyam niya kakaubang attributes. So, not one attribute arbitrarily functions. Kinahanglan sibo. And why do you think so? Nainumdong ka sa atong giingon nga ang pagka-Diyos sa Diyos. Di man nimo mahimog kuhaan og usa ka attribute ang Diyos nga maura ka na. Di man mahimo. Now what is omnipresence? Ang omnipresence is divided into two. Okay? Well, kung atong lakturon sa pagpatinaw nimo, ang Dios naa tanang dapit. Okay? Naa siya tanang dapit sa tanang higayon. But if you divide this sa insakto nga pagtuon, kining iyang omnipresence is immanence and transcendence. Naon sa ibut pasabot? Sa transcendence. Ang transcendence, nagpasabot ini na ang Diyos gahapon, ugma naapod, karon naapod. Sabta kini ha? Why gahapon, karon, ug ugma para sa Diyos? Wala. Niadtong World War I, dito ba ang Diyos? Adtong hitabuha? Of course. Karon niya siya dinhi. Humana ang World War I. Apan, alang sa Diyos, naagihapon siya adtong dapita. That is what we mean by transcendent. Ayaw lang sukit-sukit kay mga libog na niya ta. Kay kita ng mga tao, limitado mangunta sa relo o kalendaryo. Gusto? Inigingon nga petsa kuan karon, humana ang petsa gahapon. Huwag na ta. Para nato, di na to. Di na to mabalik. But for God, para sa Diyos, pariharatanan. O bitaw itong atong tig-ingon nga, ang imuhang mga desisyon nga pa nimo mahimo, nahibaw-an na sa Diyos. Na ang Diyos anang mga dapita, mga hitabo nimo nga pa mahitabo. Ayaw kalimot, do not forget, na ang Diyos anang dapita. Okay? Mutuo ba mo? Murumag na yung uban dihan ninyo nga mo ingog unsa gud ron. Transcendence, mo ti akong giingon nimo, maunay omnipresence sa Dios. Transcendence. Mao bitaw na nga ug imong mailhan na gyud pag-ayo ang Dios. Nakaila ka, nagsuod kaniya. Makaingon gyud ka og unsa pa man di ay akong angaing kagul-an ining kinabuhi musamot kas pagkaamgo nga wa nagyudi ay kay angay pang kabalakan o kagulan ni ining present life nimo ingon nga Kristohanon. Gusto? Na may mga bot nga mga problema. Ang mausabra kay kita ra mga tao, ang Dios di man. And then, ang ikaduhang omnipresence sa Dios, mao ang itawag og immanence. Naon sa mampud ning immanence. Ang immanence nagpasabot og anaa ang Dios sa tanang dapit. Di ka mahimong moingon og murag wa ang Dios ani dinhi sa ko kay naa ako'y buhaton. Di mahimo. Sa tanang dapit naa siya. Kasabot ka? Mao na nga karon sa tanang panahon o sa tanang dapit mao nay gihulagway sa iyang pagka-omnipresent. Sabot? Then you have
immutability na samot na ni. Dili siya mausab. He never changes. There is no shadow of changing with God. Okay? Ugang ika na po, the 10th attribute niya, mao ang veracity, kamatuoran. Siya ang tinuod. Ana ang kamatuoran niya. That means, kung nagatuon ka bahin sa Dios, nagatuon ka sa unsa ang absolute truth. Ang absolute nga kamatuoran. Kasabot ka? Di man mahimong tinuod ang Dios suma ni kinsa. Wala. Di mahimo na. Paminaw ragod. Ang pagkatinuod sa Dios, dili kay sumala ni. Dili. Ang pagkatinuod sa Dios, tinuod. Period. Susabta na. Ugon sa imong himuon, ingon nga tao, unsay imong gamon, unsay imong huna-hunaon, it does not make any difference. God is God. Just the same. Okay? Maubitaw nga, makatugkad na ta, makasabot na ta, nga kung maklaro lang gyud ta, matinawan lang gyud ta, makaingon gyud ta, pagkagrabe gyud nga giunsa man gyud sa Dios ang iyang pagpahiluna sa atong kinabuhi, ingon nga iyang mga anak na niya. Remember, adopted na ba yatang tanang mga believers? Kana, kung tinuod ka ng nakalawat sa kaluwasan, you are a child of God. And if you are a child of God, could you imagine ang imong amahan, usa ka amahan nga ingon ani? Unya karon, nagkinabuhi ka din nga kanunay kang kabuhi, kay wa may klaro nimo. Mo nang usahay mo na una tao pastilang layo alas tinuod oy. Apat tanawa ra gud kini. Now, kining attribute sa Dios, mulihok ning attribute sa Dios, pero dili mulihok kay kadtong atong giingon lagi usara. Mulihok ni pero gadda gihapon ni sa tanan. Gihapon ang tanan niyang attribute sa tanan nga mga sirkumstansya, mga hitabo, tanan nga mga dagan sa kasaysayan, aning napuo. So you could just imagine, no? Naa ang eternal life. That's experience at the point of salvation, a life after salvation. Love, samot na. Virtue, nanadiha. Justice, justisya, money executor of the righteousness of God. Kini silang tanan na apan usahay para gud nato makasinati ta sa usara ka attribute sa Dios. Pero wa na magpasabot nga wa diha ang ubang attribute. Sakto? Ingon ani ra man gud ni. Now, as an example, mao man ni ang gigamit bahin sa Trinity. Pero lahi itong Trinity kay 3 persons in one God. Kini lahi. Kini man ang attributes of God. Okay? Now, ingon kini ini. Niya ihemplo. Akong ipakita nimo ang kolor nga rosas. Pink ba? Pink. Now, kung pagngon nato ang tanang suga, unsay kolor imo makita? Wa. Gusto? So, that means, aron ka makakita og kolor nga kinahanglan tag suga. Gusto? Pero nganong pink o rosas man unsa man day kolor sa suga? Pink? Unsay kolor sa suga, be? Unya nganong na pink man ang imong nakita? Kay colored man. Nganong naghibaw mangka og colored na? Kay pink man. Okay? So, pangutana. Diin man igikan ka ng kolor nga pink. Kang suga puti man. Pintal. Kaya ang pintal pink man.
Ibaw ka ba nga nung makakita kag kolor? Kay naa may mata. Nga namang may baw matag, kana siya red, kana siya pink, kana siya green, kana siya blue, nga naman. Yun sa manimo pagkaibaw. Nga red na siya, blue na siya, etc. Ug nga naman, kung pagngon ang suga, wa mamoy makitang kolor. Unsa man din naa sa suga, nga mao man ay makapakita nato sa kolor. Okay. Kanang suga, actually, moingon man ta nga puti ang suga, na ay ubang moingog yellow. Pero moingon tag puti o ingon ana. Kanang suga actually naaana ang tanang kolor. Sundan ni pagayo. Mo nang nahimong puti. Kaya ang kombinasyon sa tanang kolor puti. Sabot? Mao na nga ang puti nga suga kung imong iigo sa gitawag og prism or makaigo siya og kanang taligsik uwan nga arang daghana, makakita tag bangaw, rainbow ba? Kaya actually, ang bangaw god, now, di ba yata makakita bangaw sa gabi eh? Kaya ang bangaw is the reflection of the sun sa uwan. Kaya ang uwan, ang kada to sa uwan, kanang usa ka to, kanang tulo ba to sa uwan, becomes a prism nga ang sugang puti nga moigo ana. Iyaning bukon nga tos nagkaninay kolor nga naas puti nga suga. Nagkasabot ka ba? Okay. So karon, ug mutan-aw mog suga nga puti, just try to imagine nga naa diha ang tanang kolor, okay? Pero di gud makita kay nga naman kombinasyon man. So how do we see colors? Naiuban tingali ninyo nga nagsulob ron og green nga sinina, ang uban yellow, uban brown, naiuban puti, uban pod itom, pangutana. Unsa man ning kolor nga puti? Ug unsa man pod ning kolor itom? Unsa man ning kolor puti? Ug unsa naman pod ning kolor itom? Actually, dili ba kolor kanang puti ug itom, right? Ang puti, maunang puti atong sinina kay ang sugang puti hing reflect man niya na tanan. Ang itom nga sinina color blind. Ang puwa nga object, makita nimo nga puwa kana siya tungod kay sa dihang ang silaw sa suga muigo niya. Ang ubang kolor anhar kutob. Pero ang puwa nga kolor maoy moabot sa imong mata. Muuntol ba? Mao nang makita kag puwa. Or for example, mutan-aw ka sa sagbot nga green. Nagyapon ang tanang kolor, pero ang moabot sa imong mata ang kolor nga green. Mao nang green ang imong makita sa sagbot. Pero naagod ang tanang kolor. Pero ang ubang mga kolor misurop sa sagbot nga green. Ang green ra maoy mibalik sa imong mata, mao na ang imong makita kolor nga green. Sabot? Or ibutang ta, sinina. Ang tanang kolor sa suga muigo sa sinina, magkakita kas puwa. Tungod kay ang puwa ray muuntol gikas kolor. Or ang blue ray muuntol gikas kolor. Ang uban, musurop. That is the reason why you see colors. Now, moadto ta karon sa Dios. Matag karon og unya makakita ka sa usar ka attribute sa Dios. Pero wa na magpasabot nga wa diha ag uban niyang attribute. Wa lang mulihok
Ang attribute sa Dios anang higayuna. Justice, righteousness, love, veracity, ang iyang pagka-unchangeable niya. Mao nang mahingtanon gyud nga mailahan ta ang Dios. Di sa usara niya ka attribute kinahanglan sa matang higayon nga mutan-aw ta sa Dios ang kinatibuk-an gyud niya nga pagka-Dios. Bisan ko niya nang higayuna murag usar ka attribute mo imong mamatikdan sa imong kinabuhi ingon nga Kristohanon. Mao na ang paagi nga kita makaila sa Dios. That is why likewise, God's essence may manifest, murag sa suga, may manifest certain attributes in one situation but others in a different situation. I hope by this time, muhayag na ang atong pag-ila sa Diyos ni higayuna. So, ingon na ang Diyos. Kita nimo. Abi magyud nato og lisod ang Diyos sabton. Kana kung wa tay alamag may tungod sa iyang mga kinaiya. That is the reason why in the study of God's integrity, these things are very critical, very important for our further knowledge. Aron gyud masilsil kining pagtulon-ana sa atong galamhan, sa atong kardiya, ug maggamit ang maong doktrina sa atong kinabuhing Kristohanon. Mao na nga kitang mga tao, kung ato lang suhayan og abot ang Dios, if we try to reach Him, pinagi sa atong tawhanon nga puagi, di kita magsilbi. And yet, kung imo na siyang tan-awon sa iyang pagka-Dios, makasabot kitag makakita nga pagkagrabe sa iyang pag-atiman sa tanang mga magtutuo tungod kay nahibaw na siya sa tanan nga mga desisyon nga paghimuon sa matag usa ka natong magtutuo. Nahibaw na siya. Ang matag usa ka natong mga magtutuo nga mohimog desisyon, God perfectly knows every decision that every believer makes. Nahibaw na ng tanan sa Dios. Ato ning ipadayon ugma. Okay? So dinhi ta mohunong sa karong adlaw. Ayaw kalimot sa pagsunod niini. Ayaw sipyat. Aron imong yung matuhog ang tanan nga unod nining atong pagtulunan nga giuluhan og the doctrine of this supernatural life. Magampo ta. Balaan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo ni iniing laing usab nga higayon sa among pagpahimulos sa imong mga kinaiya. Among pagatunan aron sa ingon niya na musamot ang among pagkasuod diha kanimo, ang among relasyon diha kanimo. And we know that what we are doing, our daily Bible study, is a serious thing. We consider it a serious matter because you are serious to your word. Salamat o Diyos sa imong pagdugang pagyud sa among naibaw-an nga mga kamatuoran aron sa ingon nihana amo kini maggamit sa among adlaw-adlaw panginabuhi ingon nga imong mga anak. Ang magkambot namo ang among common goal which is spiritual maturity. Salamat niya mong Bible study once again. Kining tanan among pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.